Amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Ikaapat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibuok yuta ang kangit-ngit nga milungtan og 3 ka oras ug pagka alas 3 mituaw si Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mateo 27:45 hangtod 46. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon kong tinubos ni Kristo, ato karong ipamalandungan ang ikaupat sa 7 palabras sa nagtinga kang Ginoo nga nag-antos alang sa atong kasalanan. Eli, Eli, lima sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kini ang pamindahay sa usa ka tawo nga anaa sa tumang pag-antos o kasakit. Dili ba usab kita matintay sa pagyabaw ngadto sa Dios? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Dili ba sa panahon nga kita apton sa nagpatong-patong nga suliran, kakulang sa kasiguraduhan sa kahimtang sa atong ekonomiya tungod sa mga kahapon, kurat o kawalay, kaluoy nga mga leader. Sa pagtaas sa mga presyo, bugas, gasolina o uban pang panginahanglanon tungod sa ubat sa Middle East. Sa panahon nga kita takbuyan sa makalilisa nga sakit nga halos wala na'y kaayuhan. Sa mga panahon nga hasiyon kita sa mga katalagman, sama sa lino o di maisip nga nagbuhasi nga bagyo nga misakit sa kinabuhi, mga kabtangan ibanlas. Dili ba taliwala ni tanang kapakyasan, pagkalaing isinggit sa labing makusog aron unta tayugon ang tanang suok sa kalangitan sa atong pagmahay sa Panginoon. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Sa akong na-experience, nakasulay usab ako sa pagpangutana sito. Nganong gibiyaan mo, Lord, sa tuig 2022, mao kini ang darkest moment o kangit sa panahon sa akong kinabuhi. Kini ang tuig nga napuno sa pagsulay, nga nakaingon ko, gabihan mo, Lord, gulpi man dun Bisag pila nakatuig ang milabay, apan sakit gihapon sa dughan. Imagine, namatay ako pinangga maamahan. Same year, sa ako ang ante, isip ikadwa na akong inahan. Ug miabot sa ako, ngawa na ko dama ang makalilisang sakit, mao ang cancer. Yes, I have breast cancer. And you have thought that I'd be standing here in front of you, sharing my life and my journey with God. Ang cancer, dili sa yon. Usa kini sa gikahadlukan ng sakit. Tingano, usa na kini kasakit, pero sa tibuok pagkatao maapektuhan emotional, spiritual, physical, mental, financial, ang tibuok pamilya maapil usab. Ang sa mga nagmahal kanimo, ug sakit palanungan nga makakita ka nila, ganun antos para sa nimo. Treating this kind of disease is long-term and it needs financial capacity to continue your journey. Apa, sa
pagsulay. Sa akong pagsulay, ania ako sa inyong katubangan, pagbalita, nga ang Ginoo dili pinagbubiya, anako. Kung kita makununayon nga matawag sa Ginoo, kay siya ang kuburan sa paglaom o kinabuhi. Kining maong upat nga balaang pulong ni Kristo, dili pulong sa pagmahal, dili gani pulong sa kawalay paglaom. Kay dili ba si Kristo man mismo ang nagtudlo kanato sa Lucas 18:1, pag-ampo ug ayaw pagpakawalang paglaom. Ang mensahe ni ikaupat nga pulong mao gayon ang paglaom nga sa in-English pa home. Unsa man ang atong angay hugtan aron dili kita mawalan og home o paglaom. Atong nagpupod ang atong pagpamalandong pinaagi sa paghatag og kahulugan sa pulong nga home o paglaom. Sa atong pangpinulungan, pwede 4Ps. Ano na yung 4Ps, hindi paangay ang gobyerno nga makahatag paglaom o daghatag og suporta sa walay saktong kapasidad sa kinabuhi. Karon, ang Ginoo maghatag kanato sa upat ka P nga ato magamit sa atong pagkinabuhi. Una na ito gikinahanglan ang letter H sa home mao ang humility o sa atong pinulungan pagpaubos. Ang tawong malaumon kinahanglan gayud mapausaron, kay ang tanan ng suliran, ang tanan ng kasakit, ang tanan ng dayagumang katalagman nga dili nato kayang pasanon, dili tanan nagapahinumdum lang kanato sa mga pulong nga mahimong isulti sa pari sa pagsugod sa Kwaresma sa Miyerkules Santo Banis. Ikaw tao, gikan ka sa abo, ug abo ikaw sa abo pauli. Kung anaa kita sa pag-antos o pagsulay, wala kita ikapanghambog o ngakso o gahong gikan sa atong kaugalingon. Sa panahon nga daw nawad ang paglaom, bugtong ang pusok o gahong lamang sa Diyos, Amahan ang atong kasaligan. Sa ako na sinati, nagpaubos akong mituon ni Jesus. Wala ako'y mahimo kung wala siya. Kaya siya may tag-iya sa atong kinabuhi. Siya ang akong kidangpan nga hatagan ko ang puso nga makayan ako ang tanang hagit sa kinabuhi. Ang Ginoo ang bugtong tigpanalipod ug manlalaban sa talang katalagman. Sama sa gipakita ni Jesus nga nagpaubos ug nag-antos sa diha sa ibabaw sa krus ug misyagit, Diyos ko, ngano ibiyaan mo ako? Sa ikaduhang butang nga angay natong hugtan sa ko o paglaom, mao ang letrang O nga nagpasagot obedience o pagkamasinugtanan. Ang tawong malaumon kinahanglan gayong masinugdanon sa kabubuton sa Diyos. Kaya ang tinuod mao, wala kinabiyai sa Diyos. Si Kristo nga nagtinga sa krus, wala kinabiyai sa iyang langit ng Amahan. Kay ang Diyos, bisan taliwala sa atong mga kansdanan, bisan sa panahon nga daw ang atong mga pag-angko wala dugang, bisan sa panahon nga daw magtuo kita na daw nagtulog ang Diyos o wala ang pakabana sa atong mga pag-antos. Adnaan, nagpabilin ang Diyos uban kanato. Siya magpabilin Emmanuel nga sa pa ang Diyos ania kauban kanato. Ituyo ni Kristo ang pagtibaw, Diyos ko, nganong ibiyaan mo ako? Ang magtudlo ka nato nga taliwala sa atong pag-antos, mo-obey kita.
Magmasintan kita sa kabubuton sa Dios bisan kini kasakit. Kay sa unang Samuel kapitulo 15 22 giingon, obedience is better than sacrifice. Mas kahimutan sa Dios ang pagtuman nato sa iyang kabubuton labaw pa sa kaysa atong mga pag-ampo o mga halad. Ang pagpasakit o ang kamatayon ni Kristo sa cross mao ang labing himpik pagsugod sa kabubuton sa iyang amahan. Ug gipili ni Kristo ang pagsugod sa kabubuton sa amahan kaysa pagpatunhay sa iyang kaugalingong pagtuon. Usahay sa panahon nga aton kita tumang kadako kasuliran o panginahanglan, matingtan kita sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Kung mahutdan ta pagkaon tungod sa kalisod, kaysa pagbahali sa mga panaliton o gamay ra ang sweldo, matingtan kita pagpangawat. Kung sakiton kita o ang atong pamilya sa mapanamas-tamasong isig katawo, matingtan kita sa pagpanimalos, aron ipabati dungkol sa Diyos. Matingtan kita mahulong pagpamaluto. Kung sa atong pag-apil sa mga apostolado o kalibukan sa simbahan, imbis masinulong o pagdawat ang atong mahiaguman, pagtamay naman hinuon o dimalas sa kinabuhi o panginabuhian. Sa panahon ng atong pagbinuutan, dili suklian o panalangin. Kung ang atong paghigugma, balusan na maniluon o pagluin. Kung ang atong kaayo, bugtian na hinuon o paghumot. Dili ba sama kang Kristo makaingon usab kita, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Apan, dili kita mulunga sa pagkamasinugtanon. Kaysa ulo pa ni San Pablo sa sulat niyadto sa taga-Galacia, kapitulo 6, versikulo 9, ayaw kakakoy, paghimog maayo, kaysa kitakdang panahon, mamupok kita sa bunga sa atong kaayuhan, mula hutay kita. Sa ikatulong nga atong himuon aron kita makaon sa paglaon o hope, mao ang letrang P niya sa ato pa prayer o pag-ampo. Nag-ampo ba kita kada adlaw, kada oras? Ang kiyabaw ni Kristo sa cross dili pagmahay, dili pagbasol sa Dios nga Amahan sa kapitan nga iyang gidanatan, dili kasuko batok sa Dios. Ang pagyabaw ni Kristo sa cross, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. May usa kalabing mapausanong prayer o pag-ampo. Sa usa ka tawo nag-antos nga walay laing kadaupan kundi ang Dios. Ang tawo abtod dakong suliran o katalagman daw mapugos sa pagbuhod. Sa panahon atong kita grabe nga kasakit. Mapugos kita pagpanagpot o kandila. Kung hasiyon kita sa mga pagsulay, kung takuban kita sa mga maitong nga pangalon sa kasubo o kabalaka, anha kita mapugos nga modangog sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Pagkaanindot kaha kung tanang panahon, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o maayong panglawas, makasangpit kita sa Ginoo diha sa pag-ampo. Pagkaanindot kaha kung kita makadawat sa mga sakramento nga gibilin ni Kristo, aron mapadangat ang grasya mga makaluwas. Pagkaanindot kaha kung makaampo kita sa diha sa pagkumpisal sa atong mga sala. Pagkaanindot kung makaampo kita sa pagdawat sa sakramento sa kasal alang sa mga nagpuyo-puyo nga mansibado. Pagkaanindot kaha kung makaampo kita duyok ang pagpadihog
sa atong mga nagtinga o masakiton. Pagkaanlindot kaha kung kita makaampo diha sa pag-ambit sa lawas o dugo ni Kristo, diha sa santos nga misa matag Domingo, kay ang tawong malaumon maampuon usab. Sa katapusan, aron mahuptan ang hope, gikinahanglan nato ang letra E nga sa ato pa eternal life. Ug makompleto ang upat ka P pagtuo sa kinabuhi dayon. Ang tawong dili motuo og langit nga ganti alang sa mapausanon, masinugdanon ug maampuon sagad mahugdan sa lana sa paglaon. Sa pagyabaw, Diyos ko, nganong bibiyaan mo ako. Iya kita gipahinduman nga kung kita dili ubiya sa Dios usab kita dili biyaan. Ang grasya mao ang makanunayong dalit sa presensya sa Dios nga mupuyo ug makig-uban kanato. Ang sala mao atong pagbiya sa Dios ug sa iyang grasya. Dili ang Dios mao'y mubiya kanato. Kita mao'y bibiya sa Dios diha sa pagpakasala. Apan dili paulahi ang panan, kay human sa atong kasalanan, gidapit kita paghinulsol o pagbangko sa atong kinabuhi ug sa pagsaad sa dili pagpakasala pag-usab. Ang langit mao ang kahimpitan sa gugma sa Dios, nga dili makamaong musalikway bisan sa labing pintas nga makasasala. Ang eternal life mao ang eternal love sa Dios. Ang kinabuhi walay katapusan mao ang Dios ng gugma. Walay kinutuban. Diyos ko, nganong bibiyaan mo ako. Kini mao ang pangindahay ni Kristo nga tuburan sa paglaom. Ug atong buktan ang hope, humility, obedience, prayer, and eternal life. Kini usab mao ang hagit kanato ilabi na ning panahon sa Kwaresma. Taliwala sa sala ug kalisdanan, dili kita magpakawala sa paglaom. Dangog ug sampit sa Ginoo, kay dili siya mubiya kanato. Kay iya kitang gimahal o gipangga hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, angay nga mahagit kita sa misyon o tahas nga gisaron kanato ilabi na ingon nga lokal nga simbahan. Atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa kaugalingon. Nagpakabana ba kita sa mga panahon nga gikinahanglan ang atong pagpakabana sulod sa atong simbahan? Nakig-uman na kita ngadto sa ubos natong kaigsuonan sama sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon ko diha kang Kristo, ato kini pamalandungan. Mag-ampo kita. Tudluin kami, O Diyos, sa pag-ila kanimo, diha sa kahintang sa among kalisod. Ipakita ka namo kung kami walay mahimo kung wala ikaw. Si Kristo Jesus ang tuburan sa paglaom, nga hinaot kami makabaton sa home. Nga imo gihatag nga giya sa among pagkinabuhi diri sa Kristo. Ug maandaw kami sa imong gingharian. Ipadayag ka namo ang imong kabubuton aron kami makasabot nga bisan sa unsang kahimtang ug sa bisan asang dapit ikaw kanunay gayon nagapaluyo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.